Naon sana po day kaal? Sige ka ubog-ubog, wala ni bukas diri ha. Kung sa maya akong pagpangitaan ng awang mong trabaho. Wadi puno so, pagitag trabaho dito. Sige na kang pabuhi. Ayaw ka blaka. Mangitar akong trabaho. Sino na diya? Sige na kang palibay. Ayaw pa nga diha. Ayaw magbalag kaya kung wakay na lang bukas ha. Grabe, sa'yo pa man nag-away. Ginsapot na yung tigulang na. Mag-inom na, sipaw sa karon. Mads, nga sa'yo pa man nag-away. Takot kayo, sige kayo ubog-ubog, wala bukas diri ha. Na, paita po lang kinabuhi ah. Ante Elma, wala ka na rin ay kwarta. Ano, puno kami. Dili na ko pagbalan si mo kay dili ka balo magbayad. Sirak. Huy, ikaw mo naman doon ano naglalis. Sige bayay. Mabigil kayo ay. Sarap po dugo. Wala kay kwarta karon di ay Mads. Wala lagi Mads, pahit kayo. Na, parehara kita ni Mads, nagpait. Mads, sana kay kalita Mads, pautang Mads. Wala may pautang si mo, hindi ka malabayan. Nasa ka ha? Katalaga sa kumo. Mads, relax lang mo ba? Galay, kailangan kayo. Ay Mads, narito kolektor mo ato karon para magpautang daw. Sige Mads, igna Mads, pautang ko. Dili na mapautang si mo eh. Lagot ako si mo ba? Nanagot ka, dali. Gihagit ako ni mo ha. Dahil na kay ka. Ayo, te. Kumana mo glalis? Ay, wala na sir, oy. Bisa na Mads. Mo nang kolektor Mads. Ay, makautang na dyan tani. Plautang tiguang nga oh. Te, kisa di tumukuag arawan? Kami to lang sir. Oh, grabe, abti ka oh. Sige, ulat lang. Mads, linya Mads, kaya ba doon ako na. Sirok di kayo? Wait lang na ang senior. Kine, senyor ne. Oy, maayo kay naglinya na mo daan ba? Alam mo na sir, para dali lang ang release ba? Sige, mas maayo noon. Te, ikaw, pilay mo kaon. 1.5 lang sir. Sige, 1.5 raman day. Sa? Nya. Makabayad man ka kane. Na, biyuda mo na, di na kabayad sir. Ay, duda man day ka ma'am. Basig di ka kabayad ani ba? Sunod na lang. Ay, uy. Nya te, ikaw, pila man imong tangon? 2,000 lang sir. 2,000 raman day. Sige. Nya, makabayad man ka kane. Oo sir, makabayad kayo. Na, ay patahan sir. Kay scammer ka ni. Na, scammer man day ka te. Ay na lang te, basig malugi pa ni ako negosyo. Sunod na lang. Sa mga tel mga bantay lang ka. Nya, ikaw te, pila man imong tangon? 2.5 lang sir. Sige, 2.5 raman day. Nya, makaya makani mo nigbayad. Ayaw na patangan sir. Nga naman te. Na, mo man ay trabaho sir. Otro po niyang bana, way trabaho. Ay, kabuang. Sunod na lang te, basig malugi ko ba? Ha? Hala, naunsa man eh. Patay, giatake. Nagtabang nak. Ha? Naunsa lang ka? Nagtabang. Diyan sa menu mo sir. Uy, butik kamay kapiti sa chika. Gumaganda ang paligid. Huwag ko niya pautang nak. Uy, asig, bata kang istorya te. Taka, naman ka, patangon, manguti ka na oh. Ay, salamat na yan ako.